Sa ngalan sa tungod
Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng itanan. Bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng itanan. Bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng itanan. Bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng itanan. Bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kaniya. Anak, iyan po kaming kasala, karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Magimaya ka Maria, na puno ka Santa sa Maria, Santa Maria. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga bahay nga tanan, bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nakinahanglan kay sa kaluoy panaba. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nga putli, hinaut unta, imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nga putli, hinaut unta, imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Magimaya karay na, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Magimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hininginlang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubungan nagahilak, tininwalog sa mga luhaan. Danamo magalampo, hilingin mo ka namo kanimong mamatang maluluyon. Tapos sa mong kinabuhi dinhi, pakita ka namong bulahan nga bunga sa tiyan mo si Jesus. Umago, pumaluluyon, matamis nga Birhen Maria. Gampo mo kami, Santang Inahan sa Diyos. Arnay mo kaming tako sa mga saad ni Jesucristo. Kanya sa mahal na Birhen Ginoo. Kaluoy kami, kaluoy kami, kaluoy kami, dungga kami, pamatiya kami, Samahan sa langit. kaluoy kami, Sa nakong hinubos sa kalibutan. kaluoy kami, Espiritu Santo. kaluoy kami, Santa Trinidad, Diyos na usa. kaluoy kami, Santa Maria. igaampo mo Santang kami, Inahan sa Diyos. igaampo mo kami, Santa Birhen sa mga Birhen. igaampo mo Inahan kami, ni Kristo. igaampo mo Inahan kami, sa grasya sa Diyos. igaampo mo Inahan kami, ng putli. igaampo mo Inahan kami, nga wala hinabti. igaampo mo Inahan kami, nga sa sala wala mo buli. igaampo mo Inahan kami, nga buutan. igaampo mo Inahan kami, nga takos daigo. igaampo mo Inahan kami, sa kananoy panabang. igaampo mo Inahan sa kami, magbubuhat. igaampo mo Inahan sa kami, manluluwas. igaampo mo Pero nga sa kami, kalang mulay nun. igaampo mo Pero kami, gitahod na mo. igaampo mo Pero nga kami, sa kadaling gawit na mo. igaampo mo Pero kami, nga gamhanan. igaampo mo Pero nga kami, maluluyon. igaampo mo Pero kami, nga matuon.
Igaan po mo kami. sa katarungan, Igaan po mo pagkakaroon sa kinaadman, Igaan po mo pinungdan kami. sa mong kalipay, Igaan po mo kalis sa espirituhanon, Igaan po kalis sa mo. kadungganan, Igaan po mo kami. kalis paghalad, Igaan po mo sa kami. kadili matukib, Igaan po mo katawan kami. ni David, Igaan po mo katawan kami. ni Garing, Igaan po mo balay kami. kabulawan, Igaan po mo marka kami. sa kasabutan, Igaan po mo bataan kami. sa langit, Igaan po mo bituan kami. sa kabuntago, Igaan po mo ayuan kami. sa mga sakitod, Igaan po mo kami. Palampanan sa mga kasala, Igaan po mo kami. sa mga nagsubok, Igaan po mo Igaan kami. sa mga Kristiyano, Igaan po mo Igaan sa kami. mga Angeles, Igaan po mo sa mga kami. patriarka, Igaan po mo sa mga kami. propeta, Igaan po mo sa mga kami. martires, Igaan po mo sa mga kami. kumpesores, Igaan po mo sa mga kami. birhen, Igaan po mo sa kami. mga santos, Igaan po mo Kaya kami. panangkon, wala sa lang ang panulundod, Igaan po mo Kaya kami. panangkon sa langit, Igaan po mo Kaya kami. sa siyamot ng rosaryo, Igaan po mo Kaya kami. sa pamilya, Igaan po mo Kaya sa kami. malinaw, Igaan po mo For kami. there is Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Pasayloa kami Ginoo kay ako nakasala. For there is Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Dungga kami Ginoo ingon nga mga anak sa For there is Dios. Diyos na nagawagtang sa masala sa kalibutan, Kaluy kami Ginoo. Higaan po mo kami sa among tainginan sa Diyos. Aron mahimo kaming tapos sa mga saad ni Kristo. Higaan po kita. O Dios, kansang anak nga bugtong namatayag na banhaw pag-usab, nagadangat alang kanamo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi sa Santos Iyamot nga Rosaryo. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat ang ilang ginasaad tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibok namong pamilya, sa mga ladyon, Maniko, Pakatan, Sumalpong, Miurada, Maalam, Kwarisma, Dukor. Sa tibok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, G. Markim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel, Jude Kyle, ug Vincent. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot ug gipanghimaraot, akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot, pagpanghimaraot, dili mo ipikto, mawad-an og bili sa ngalan ni Kristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Kristo. ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako, pinaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil, hinlui ako Ginoo, gikan sa tanang epikto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa, gikan kanako, ang tanang sakit sa kalag ug lawas, nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma. Aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-angko, isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan, katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan, pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima.
ug diha sa santos uyamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo, nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, ug panglawasnon. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg o paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdaig kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdaig kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdaig kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs, nagdaig kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tako sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, walay kinutubang anak sa mahal. Sa dihang nahimo kang tao aron paghatag ka namo kagawasan, wala nimo tamaya ang taguangkan sa berhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo, tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapaugsanon kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, bansa, yang datang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa ang mga kalag. Amen. Ihalad natong sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay may samahan kay nangod nato sa atong patron, Senyor Santo Niño, uban sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, ug sa balaang Santissima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga sa kanunay man niya siya mag-uban kanato, magpataliwala dinhi sa atong tibuok pamilya, maghatag kanato kusog, kabaskog, kapiskay sa panglawas, maayong panghuna-huna, ug nga tabangan kita nila diha sa atong pagpangalagad. Himuon kita niyang takos ug angayan nga mag-alagad diha sa ihang kapilya sa inans kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Panalangin ni Ginoo ang among mga paningkamot. Giyahi tultuli ug panalangin ni kami. Panalangin ni among gitinguha mga pangandoy mga plano namo alang sa among tibuok pamilya. Hinaot Ginoo nga sa kanunay anak ka magpanalipod ka namo. Labi na gyud sa sakit nga coronavirus, panalipdi kami Ginoo, panalipdi ang among tibuok pamilya, ang among katilingban sa panayjot, sa enhance kanunay panabang ug sa parokya ni Senyor Santo Niño. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalaman sa matagal kaya taganang parlaw, sa iyo kami sa mga salat. Ingon sa saylo kami sa kasalanan, hindi kami tumiyan sa lalayan ng oras sa kasalanan.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasanak karon sa oras ng matay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mahingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad na to sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, painungod nato sa itong mga santos nga debosyon, nga tabangan tanila, ubanan tanila kanunay, diha sa itong pagpaningkamot. Dadaanin niyo ang among mga pangaliw po, nga to sa labing makagahong nga Diyos, tabangi mi ninyo. San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, ban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, labi na ni Senior San Roque sa iyang fiesta karon. Mga santos nga tanan sa langit, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namong ana sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namin imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo sa tanan daw tagaran mo karadlaw at sa ilo kami sa mga sala. Ingat ka sa iyo kami sa nagsalaman na dilim kami tugian sa panulay nanwalo sa kami sa katatan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasanak karon sa oras ng matay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mahingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad na itong sa kaamahan namo, tulo ka magimay ka Maria, sa kay maisamahan. Painungod na to sa itong mahal nga Birhen Maria, itong enhance ka nun na yung panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iam na Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan, makatulong dalaygon, Reyna Guanaw sa Swinstadt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal nga Birhen Maria, inahan sa Diyos, kaluy kami, tabangi kami, dadang among mga pag-ampo, ang among mga pangaliw po nga to sa imong bugtong anak, si Kristo nga among Ginoo. Buhi ug hari sa kanunay, uban ka namo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasanak sa oras ng matay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasanak sa oras ng matay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigaw po kami kasanak karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mahingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. Ihalad na to sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod na to, alang sa mga tao nga nagpaambit, sa ilang mga grasya dinhi ka na to, nga tabangan, bubuan pa sila daghang grasya, o panalangin sa Ginoo, nga mabati nila nga atong mga pasalamat, pinaagi sa mga grasya, ug panalangin nga gibubo kanila nga ngadto kanila. Amo usab nga giapil Ginoo ang mga tawo nga nagpatabang ug paampo namo, nagpadangat sa ilang mga pangaliw po nga na kanimo Ginoo. Hinaut ni imong dunggo ng among mga pangaliw po, alang kang Hermia BBR Kayina, kang Elni Di Fiesta, ug alang usab sa maayong panglawas ni Nanay Waning, ni Mama Adelaida, ni Papa Maximo, ni Julie Tuladyon nga tuwa sa gawas, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Maniko, Pakatan, Sumalpo, Miurada, Maalam, Juarez, Madukor, ug among giampo, labi na gyud si Jeremy Inumar, alang sa ihang kaayuhan, sa iyang balatian karon. Hinaot Ginoo nga ihatag nimo kaniya ang kaayuhan sa iyang panglawas, maayong panghuna-huna, ibalik ngadto kaniya ang maayong panglawas Ginoo,
ug ilikay mo unta siya sa kadautan, ilikay mo siya sa kaalautan. Ginoo, panalipdiin taon siya batok sa mga daotang espiritu nga nga nagsamok niya karon. Hinaot Ginoo nga imo siyang tabangan og imo siyang padumduman. Tultulan nimo siya nga mobalik siya sa among kapilya sa inahan sa kanunayng panabang aron sa pagpangalaga diha kanimo. Ginoo, amo siyang gihala diha kanimo. Hinaot Ginoo nga imong dunggon ang among mga pangalyupo alang kanila nga among gipasalamatan ug among giampo diha kanimo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan namo sa kadlaw at taganamo Sa kami sa mga salap. Ingon ka sa ilo kami sa kasalakan ang dili kami Diyos manulay na sa alas kibatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming masala karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ay nagsisundan karon siya kung sa mga tigil na balik ang puso. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rogelia, Miguela, Roman, Harwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J, Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Irineo, Anita, Norma, Jesus Dosado, ug sa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga naghimo kaayuhan dinhi kanamo sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ugang kaayag way pagkapalaw nila ang kanilang sa kanturan. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi usab kami ninyo, iampo usab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang tanan namo sa kadlaw at taganamo karon sa ilo kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa kasalakan ang dili kami Diyos manulay na sa mga kibatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kaming masala karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinudan karon siya kung sa mga tigil na balik ang puso. Ang mga kalag sa tanan nga matuuhon nga nangamatay, kahatagan unta ug pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka Maria, anak sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka Maria, inahan sa Dios nga anak. Maghimaya ka Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Puerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amin Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nagkahiusa kita karon sa Berhin, Nuestra Señora del Triunfo, mahal nga Berhin sa kuta, kami tabangig panalipdi ning paghanduraw sa usa ka na bag-o nga simbahan.
kansang tumong maugayod ang pagbalaan. Nagkahiusa kita ning igayuna, Berhin Maria nag-amuma, mahal nga Berhin, aga ka, dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghanduraw sa usang kanabag-o nga simbahan, kansang tumong maugayod ang pagbalaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi. Sa atong tanan.